Nadakpan sa Bureau of Immigration ang usa sa duha nga wanted Korean nationals sa usa ka hotel resort sa Punta Engaño sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Martes, Disyembre 3. Nakadawat ang Lapu-Lapu City Police Office og Fugitive Search Unit Coordination Sheet o Warrant for Deportation gikan sa BI aron ilusad ang operasyon batok sa gipahingita nga mga langyaw. Katong naay mga kaso sa laing nasod, kuyog nila ang kaning murag prosecutor sa Korea, Supreme Prosecutor sa Korea ang ilang mga kuyog. Then for the whole period kahapon, nag-conduct yun sila og operation kuyog sa katong Korea National nga prosecutor sa Korea. Ay possible na kaso, basta ang gusto lang sa immigration is makuha din i-deport. Nakuha ba nila? Wala. Actually na nakuha usa. Nagkanayon ang tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, tungod sa miscommunication tali sa BI o sa National Bureau of Investigation na kaikyas ang usa sa mga suspect. Then pag-abot sila sa certain lugar sa Pahak, usa ka subdivision, nag-abot sila ang Bureau of Immigration of NBI. Dito na sila medyo na-tension nga gamay. Then manang so NBI na nadakpan nila ha? Same sila target, same sir? target. Mamaya itong iklaro sa itong operasyon ng anong... Pero usan din na nakuha? Duha unta o wala lang na natabo itong miscommunication nila. Na basig lahi ang naabot sa report sa NBI, walang takabaw. Sa pagkakaron, gipaabot nga muluwat pa og pamahayag ang Bureau of Immigration sa background sa dinakpan. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.